Mayoriya sa mga opisyales nga napili ni adtong Mayo 9 nga piniliay ang nagikan gayud sa partido nga One Cebu o mga kaalyado sa One Cebu. Una na niini nang haros ang One Cebu nga partido sa kadaugan sa gobernador, mga kongresista ug mga board members. Mayoriya usab sa mga mayor ug mga bisi-mayor sa mga kalungsuran ug mga dakbayan dinhi sa probinsya sa Sugbo nagikan o mga kaalyado sa partido. Sa lain-laing mga local government units sa probinsya sa Sugbo, 42 niini o kapin 82% ang nagpalandong ubos sa One Cebu. 8 lang ka mga mayor nga nakadaog ang gikan sa laing partido ug usa ang midagan isip independente nga kandidato. Sa unang distrito, ang mayor nga midaog sa Talisay City, Minglanilla, Syudad sa Naga, Karkar ug Cebu nga ang gikan sa One Cebu. Bugtong ang mayor nga midaog sa San Fernando lang ang gikan sa laing partido. Sa ikaduhang distrito, nga gilangkuban sa mga lungsod sa Argao, Dalaget, Alcoy, Buloon, Oslob, Santander ug Sambuan, ang tanang mga mayor nga midaog gikan sab sa One Cebu. Sa ikatulong distrito, ang mga mayor sa Toledo City, Balamban, Aluginsan, Barili, Pinamungahan ug Tuburan ang nagikan sa One Cebu ug ang bag-ong midaog nga mayor sa Asturias lamang ang dili. Sa ikaupat nga distrito, ang mga mayor sa Tabugon, Tabuelan, Bantayan, Santa Fe, Madridejos, San Remigio ug Midilien ang gikan sa One Cebu. Samtang ang midaog nga mayor sa Dakbayan sa Bugo gikan sa laing partido. Sa ikalimang distrito, ang mayor sa Liloan, Compostela, Carmen, Katmon, Sugod ug Bourbon ang gikan sa One Cebu. Samtang ang mayor nga midaog sa Dakbayan sa Danao, lungsod sa Poro, Tudela, San Francisco ug Pilar gikan sa ubang partido. Samtang ang duha ka mayor gikan sa ikaunom nga distrito nagpaubos usab sa One Cebu, ang Konsolasyon ug lungsod sa Cordova. Sa ikapitong distrito, ang mayor lamang sa lungsod sa Malabuyok ang dili miyembro sa One Cebu. Ang mga mayor nga midaog sa Hinatilan, Alegria, Badian, Mualboal, Alcantara, Ronda ug Dumanhog nagpalandong tanan ubos sa One Cebu. Samtang sa mga bisi-mayor, 37 niini o kapin 72% ang gikan sa One Cebu o 14 lang ang gikan sa laing partido o midagan isip independente nga kandidato. Ang dakong mayoriya nga kadaugan sa One Cebu dinhi sa probinsya sa Sugbo nagpamatuod lang sa pagsalig sa katawhan sa tinguha sa maong partido nga mahiusa ang Sugbo aron mapalambo og matabangan ang mga Sugboanon. Apan bisan pa man nga magkalain-lain ang kolor sa politika nga gisakyan sa mga kandidato. Daan nang misaad si Gobernador Gwendolyn Garcia nga ang iyang pangalagad walay pilion bisan pa man kadtong dili niya kaalyado sa politika. Mao kini ang usa sa mga hinungdan nganong nakadaog si Garcia sa makabubungog nga 1.4 milyones ka botos. Diin kapin 1.1 milyones ka botos ang iyang labaw sa iyang kontra. Labing dako sa kasaysayan sa lalawigan sa Sugbo. Ilabi na karon nga nakadawat siya sa ingon niini nga klase sa suporta gikan sa mga Sugboanon. Gisaad gayud ni Garcia nga iya pang dublihon ang iyang paghatag og serbisyo isip pasalamat ngadto sa mga Sugboanon. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.